Mahigugmo ang mga kaigsunan diha kang Kristo. Matag higayon nga adunay sakit nga walay tambal nga siyansya o medikal, ang kalibutan nga dili muto sa Dios makabati lamang sa kahadlok. Apan wala sila makaamgo sa kamatuuran nga ang usa ka mas makahahadlok nga presensya kay ang sakit nga anaa ug mikaylap kini sa tibuok kalibutan. Kini mao ang espirituhanon nga sakit nga hinungdan sa espirituhanon nga kamatayon. Kini mang usa ka sala sa kasing-kasing. Ikaduhang Timoteo 3:2-5 naghulagway sa katapusang panahon ingon sa mosunod. Kay ang mga tawo mahimong mahigugmaon sa kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, samtang naminaw, susiha ang imong kaugalingon, hambugiro, mapahitason, mapasipalahon, dili masinugtanon sa mga ginikanan, dili mapasalamaton, dili balaan, dili mahigugmaon, dili mapasiguli, daotang mga tabi, walay pagpugong sa kagalingon, mapangis, mga nagadumot sa maayo, maluibon, walay pagtagad, mapahitason, mahigugmaon sa kalingawan kaysa higugmaon ang Dios nga naghupot sa dagway sa pagkadiyosnon bisan tuod sila naglimod sa gahom niini. Karon, sa asa ka o kapila ka kun wala ka ana nila, nasulod o hapit ka na unta sa espiritu. Sa wala pa kini nga pagulagway, ang ikaduhang Timoteo 3:1 nag-ingon, apan hibalui kini nga sa katapusan nga mga adlaw moabot ang lisod nga mga panahon. Nga mao sa katapusan nga panahon, ang mga tawo mag-antos sa mga sakit sa sala. Unsa kadako ang imong pag-antos karon? Mahimo nga dili nimo kini mabati tungod kay hinay-hinay na nimo kini nga nabati. Gibuhat sa Dios ang katawhan aron sa paghatag kanila sa iyang gugma o sa pagdawat sa ilang gugma. Apan samtang ang gugma mawala gikan niini nga katawhan, ang ilang life energy kay mawala usab. Bisan tud adunay daghan kayong kahibalo sa kalibutan, samtang ang kamatuoran magawas gikan sa ilang mga kasing-kasing o uban sa ilang mga kasing-kasing nga nangitngitan, sila wala makakita sa husto nga dalan. Kisulayan nila nga punon ang ilang kahawang sa kalipay, apan parehas kini sa pag-inom sa tubig sa dagat kung giuhaw sila. Ang kalipay makahatag lamang kanila og dugang nga kauhaw ug kaahawang. Ang pagpuno sa kahawang sa kalipayan kutob lamang ni anang higayuna. Kini walay sulod pag-usab, kamingaw og sakit pag-usab. Ingon ta nga moinom ka og tubig sa dagat. Matagbaw ba ang imong kauhaw? Musa mo tinuon ang imong kauhaw, di ba? Parehas kini sa kalipay. Lisod ang pagawas niini sa higayon nga ikaw na adik na niini. Unya ang imong kinabuhi mahimong walay kahulugan. Kung dili nimo kini kuhaon gikan sa sinugdanan, mahimo kang magkinabuhi nga malipayon. Ingon usab niini ang imong mga anak. Kung dili sila mahulog sa kalingawan, malipay sila. Human sila mahulog niini, sila mahulog sa lalom ug mas lalom pagyud. Niining panahona samtang namati ka sa sermon, nang hinaot ko nga susihon nimo ang imong espirituhanong kahimsog aron mahibal-an kung ang ingon nga espirituhanon nga sakit tingali nakasakit kanimo. Kung makakita ka og timailhan niini, awhawgon ko ikaw nga tangtangon ang gigikanan, ang sukaranan nga problema aron mahimo kang himsog sa lawas ug espiritu. Nanginaot ko nga walay usa kanino nga adunay bisan usa nga makabati sa bisan unsa nga matang sa espirituhanon o pisikal nga mga sakit. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo usab makahimo sa pagluwas sa Dios sa gugma ug sa Dios nga mananambal sa mga nag-antos sa mga sakit ug mga sala. Minahal nga mga kaigsunon diha kang Kristo, tuguti ako sa paghatag kaninyo sa ikaupat nga pangutana aron inyong makonsiderar ug masusi ang inyong sukaranang problema. Nakahinumdum ka ba sa unang pangutana? Sa ikaduha ug ikatulo? Wala ka ba'y pagpatay? Wala ba motungha ang kasing-kasing sa pagpanapaw ug kaibog? Ingon sa ikatulo nga pangutana, wala ka ba'y kasing-kasing sa usa ka kawatan? Hinoon, gusto ko nga mangutana kanimo or kaninyo kung magpasalamat ka ba sa tanan nga mga sitwasyon. Apan, laktawan ko kini tungod sa gihatag nga oras. Giawhag ni Apostol Pablo ang simbahan sa Tesalonica nga maglipay kanunay diha sa unang Tesalonica 5:16. Human makaagi sa kanunay nga mga kalasdanan, iyang naamuguhan nga kini mao ang kabubuton sa Dios alang sa mga magtotoo. Kanunay ka bang nalipay isip nga magtotoo sa Dios? Wala ako mag-ingon nga kinahanglan ka nga magmaya nga walay kondisyon. Sa wala pa sila giawhag ni Apostoles Pablo nga magmaya kanunay,
Gihatagan niya una sila sa kabug-usan sa espiritu pinaagi sa tin-aw nga paghulagway sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Ang adlaw sa pagkabanhaw. Mahimo kang magmaya kanunay tungod kay naghulat ka sa Ginoo nga moabot ug tungod kay ikaw adunay paglaom alang sa matahong nga gingharian sa langit. Apan usahay makakita ako og pipila ka mga tawo nga walay kalipay tungod sa ilang mga kahimtang sama sa pinansyal nga kalisod, kakulang sa edukasyon ug abilidad, kakulangan sa panglawas, kakulang sa kalinaw sa pamilya ug mga paglutos ug uban pa. Apan ang bisan unsang matang sa kalisdanan dili makahatag og bisan unsa nga problema kanato kung kita adunay hugot nga pagtuo. Kanunay kitang magmaya. Nagtuwa ko nga dili kakabus sama nako. Tungod kay nagsakit ako sulod sa 7 ka tuig. Dako kayo kog utang sa wala pa nako madawat ang Ginoo. Ako ug ang akong asawa halos dili makabayad sa interes, apan kami malipayon gihapon. Kanunay puno lang gyud sa pagdayig ang ngabil sa akong asawa. Ang akong pamilya malipayon og nagdayig sa tanang panahon. Bisan og dili na ko sila mahatagan og snacks, bisan og dili ko makapalit nila og nindot nga mga sanina o nindot nga sapatos, wala gyud sila mo reklamo. Wala gyud ko nila gihangyo nga mapalit og nindot nga sanina. Kanunay kaming magmaya, nagampo, nagtayig, nagsimba kada adlaw, nagsag-ulo sa mga bersikulo sa Biblia ug sayo nga miadto sa simbahan alang sa pagsimba. Dili ka malipayon, dili tungod kay kabus ka. Bisag pobre ko nga ingon ni ana, wala gyud ko reklamo. Bisag pipila lang kabugas ang among paliton alang sa pipila ka mga pagkaon. Kami malipayon human namo gidawat ang Ginoo. Gibalibaran usab nako kung adunay gusto nga motabang, tungod kay gusto ko nga mosalig sa Dios lamang. Apan nag-ingon ka ba nga dili ka malipay tungod kay kabus ka? Ang makililimas nga si Lazarus diya sa Lucas Kapitulo 16 nagkinabuhi sa maong makaluluoy nga kinabuhi. Sa Lucas 16:20 hangtod sa 21 nag-ingon, ug ang usa ka kabus nga ginganlag Lazaro gibutang siyang ganghaan puno sa mga samad ug nangandoy nga pakanon sa mga mumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa dato. Bisan ang mga iro kay nagtilap sa iyang mga samad. Siya gisimot sa mga iro o gitilapan ang iyang mga samad. Ang mga makililimos miadto sa mga adunahan aron makakuha og pagkaon. Ang mga adunahan kanunay adunay mga party o kanunay gyud nga naay mga pagkaon. Ang mga makililimos makakuha og mga pagkaon. Apan si Lazaro naluwas tungod kay siya mituo sa Dios. Apan ang dato nga tawo kanunay nga nagsulob sa purple ug pinong lino or fine linen ug malipayong nanginabuhi sa katahom kada adlaw. Apan wala siya makadawat sa kaluwasan ug nahulog, nalaglag sa lubnganan aron magantos. Hain man sa imong hunahuna ang mas bulahan. Si Lazarus ba na usa ka kabus nga tawo o ang dato nga tawo nga malipayong nanginabuhi sa katahom sa matag adlaw, nagakaon og nagainom? Kini ba nga tawo usa ba ka bulahan? Si Lazarus hinuon nga makalilimos mao ang mas bulahan nga tawo. Ikaw nasayod ini, apan nganong dili nimo kini praktison? Nganong dili ka makasulti nga bisa na nga mahimo akong manilimos, makadato man pud ako dito sa langit. Bulahan ako, busa kinahanglan kong tumanon ang balaod ug mga sugo. Bisan pag nagkinabuhi ka nga maluho dinhi sa yuta, kun moadto ka sa langit, dili ka mabulahan. Bisan ko nahibalan nimo kini nga kamatuoran, ang uban kaniyo na ning kamot sa paghimo ug mga sala, ug naglapas sa balaod kung ikaw adunay mga benepisyo nga napulo ka libo nga mga dolyar. Nahibalaan nimo nga dili kini panalangin, apan sa gihapon imong gibuhat ang ingon nga mga butang. Dili nimo gusto nga tumanon ang pulong sa Dios. Sa higayon nga kini dili makahatag kanimo og mga kaayohan sa tinuod. Dili nimo gusto nga tumanon pag-ayo ang balaod sa Dios. Busa kita kanunay nga nagbaya pinaagi lamang sa kamatuoran nga kita maluwas. Bisan tuod kita nang ginubuhi sama kang Lazaro. Kanunay kitang magmaya uban ang paglaom sa pagkabanhaw o paglaom sa langitong gingharian kung kita adunay tinuod nga pagtuo. Mausab kini ang angay buhaton sa mga anak sa Dios. Kung ang pamilya adunay kalisod, kadtong mga bata nga nahigugma sa ilang mga ginikanan mosulay sa pagpakita sa ilang mga nawo nga mas hayag ngadto sa ilang mga ginikanan. Kita maingon nga kita nahigugma sa Dios. Apan kung gibati nato nga bisan ang gagmay nga mga butang lisod kaayo nga dili kita makapahimuot sa Dios. Syempre dili lang tugutan sa Dios ang iyang minahal nga mga anak nga manginabuhi sama kang Lazaro. Ang atong Ginoo naghimo sa pinakagrabe nga sitwasyon isip usa ka panig-ingnan. Apan kung ang usa ka tawo nahigugma sa Dios ug naginabuhi sa pulong sa Dios, bisan ang usa ka makililimos dili may sama kang Lazaro, ang Dios makasulbad sa bisan unsang matang sa problema.
Gusto niya kanunay nga mohatag og maayong mga butang ngadto sa iyang mga anak. Wala lang nato masinati ang gahom sa Dios kay nagsugod ta sa kaguulog pagreklamo sa lisod nga mga sitwasyon. Sa laing pagkasulti, kung imong mapahimutan ng Dios, ang problema masulpat. Apan imbis nga pahimutan nimo ang Dios, imo siyang gipasubo ug gipasuko ug bisan sa pagbuhat og sayop ikaw nagreklamo ug nagpasuko sa Dios mo nga dili ka makadawat og mga tubag. Bisan sa usa ka sitwasyon, din kita dili magmaya. Ang sitwasyon mausab kung kita magmaya. Ang kahayag moabot og ang kangitngit mawala kung kita tinuod nga magmaya sa kasing-kasing sa pagsunod sa pulong sa Dios. Syempre, ang mga magtotoo usahay adunay mga kabalaka, dili sa pisikal nga mga problema, apan alang sa espirituhanon nga mga butang. Mahimo usab sila mag-uol sa diyang makaamgo sila sa ilang mga sala ug mga kasaypanan, apan kinahanglan usab silang magmaya niining mga panahona. Ang kasubo nga nagdala kanato ngadto sa pagkabalaan ug pagkamatinud-anon mao lamang ang matang sa kasubo nga nagdala kanato ngadto sa kinabuhi. Usab, ang pagmaya sa mga kalisdanan may ebidensya sa tinuod nga pagsalig sa Dios. Sa gidak-on nga musalig ka sa Dios, makadawat ka og mga panalangin. Ang unang Tesalonica 5:24 nagingon, kasaligan siya nga nagtawag kaninyo ug siya usab ang magpahinabo niini. Sama sa giingon, katong mituo gayud sa gahom ug gugma sa Dios kanunay nga magmaya kahimuon niya sila nga iyang tinuod nga mga anak. Busa awhagon ko kamo nga maglipay kanunay pinaagi sa pagsalig sa Dios labaw sa tanan. Hinaot nga magmalipayon ka tungod kay nahigugma ka sa Dios. Kung nahigugma ka sa usa ka tawo, kini imong ipakita. Kanunay kang adunay mga pahiyom sa imong nawong. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo kanunay nga mapuno sa kalipay pinagi sa pagkigugma sa Dios aron ang bisan kinsa nga makakita kaninyo mubati sa gugma sa Dios. Mga kaigsunan, karon mangutana ko kaninyo sa ikalima nga pangutana, kanunay ka bang magampo sumala sa kabubuton sa Dios? Ang mga pangutana nga akong gihatag dali ra kayo nga mga butang kumon og sayon ra, di ba? Ang ikaduha nga pangutana medyo lisod. Apan ang ubang mga pangutana dali ra. Mahimo nimong tipigan kini kung imong buhaton ang imong munahuna nga dili magpuasa. Kanunay ka bang magampo sumala sa kabubuton sa Dios? Sama sa pananglitan, ang kabubuton sa Dios mao nga ang iyang mga anak kanunay og naanad sa pagampo nga walay paghunong. Nagampo ka ba niining paagiha? Kung higugma gyud nimo ang usa ka tawo, gusto nimo nga makita ang iyang nawong ug makigsulti kaniya sa makausap pa. Sa samang paagi, kung nahigugma ka sa Dios, pangitaon nimo siya matag adlaw diha sa pagampo. Dili sa paagi nga napugos ka, kundi tungod sa gugma. Usab, ang kabubuton sa Dios nga kita magampo nga kinasing-kasing. Nagampo ka ba sa tibok mong kasing-kasing sumala sa kabubuton sa Dios? Pananglitan atong ununaon ng atong Daniel prayer meeting. Ang leader naghatag kanimo sa hilisgutan sa pagampo. Hatagan kaniya og mga topic sa pagampo alang sa imong personal nga mga butang ug alang sa gingharian sa Dios sama sa pag-ebanghelyo sa kalibutan, pagtukod sa sanktuaryo ug pagpabuhi sa simbahan. Unya nagampo ka ba sa tibok mong kasing-kasing ug hunahuna uban ang pagtuo, paglaom ug gugma alang sa tanang mga hilisgutan sa pagampo? Aduna bay usa ka ninyo nga nakigbisog batok sa kakapoy ug walay pulos nga mangununa diha sa mga pagampo? Kung bag-o ka pa nga magtotoo, bag-o ka pa nga nagsugod sa pagampo, kaluyan ka sa Dios. Kung nakigbisog ka nga magampo, dawaton niya ang imong kasing-kasing og tubagon kaniya. Dugang pa, hatagan kaniya og kusog og grasya sa pagampo. Apan kung naanad ka nga natulog, nagbagulbol, nga walay kahulugan nga mga pagbalik-balik sa daghang mga tuig, kinahanglan gyud nga mabag-o ka. Ilabi na kung dugay ka nang mihunong sa pagampo. Kinahanglang susihon nimo kung doon na kabay gugma sa Dios. Ang ubang mga tawo nagampo pag-ayo kung sila puno sa espiritu. Apan sa pipila ka mga higayon, sila nawad-an sa grasya ug sila mihunong sa pagampo. Ug unya paglabay sa pipila ka bulan, nakadawat sila grasya pag-usab og naningkamot nga mapuno. Ug human usab sa pipila ka bulan, nawad-an na usab sila grasya. Naluoy kayo ko anang mga tawhana. Kamo nga padayong nagampo, awhagon ko kamo sa pagsusi kung nagampo ba kamo uban ang tibok kasing-kasing nga gugma sa Dios bisan pag nagampo ka nga way hunong. Susihon kung nagampo ka ba samtang tinuod kang nahigugma sa Dios. Adunay pipila ka mga kaso sama sa mosunod. Sila kinasing-kasing nga nagampo sa ilang personal nga mga pagampo.
Apan sa diha nga sila nagampo alang sa gingharian sa Dios, sila naglitok lamang sa walay kahulugan nga mga pagbalik-balik nga nagsulti sa samang butang sa tanang panahon. Ang kabubuton sa Dios mao nga ang iyang mga anak magampo una alang sa iyang gingharian. Labaw sa tanan, inunta nga nagampo ka sulod sa 10 minutos. Kung giingon ka nga nagampo sa parehas, kinahanglan nga makaampo ka sa parehas. Dili ka angay nga moingon wala ko mahinumdum sa akong giampo. Kung nagampo ka uban sa kasing-kasing dili ka makalimot. Mahimo kang magampo sama sa imong pagampo sa napulo ka minuto nga milabay. Busa ang kabubuton sa Dios mao nga ang iyang mga anak magampo una sa iyang gingharian labaw sa tanan. Ang Mateo 6:33 nag-ingon, apan pangitaa pag-unang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanang mga butanga ikadugang ra kaninyo. Kung kamo matinud-anon sa gingharian sa Dios, pagampo sa walay hunong ug pagkinabuhi alang sa pagkamatarong ug sa pagbalaan, ang Dios magkahatag kaninyo sa panalangin sa mas labaw. Usab sa unang Samuel 12:23, si propeta Samuel mihimo og deklarasyon ngadto sa nasod sa Israel ug siya miingon, labot pa mahitungod kanako ipahilayo kanako nga ako makasala batok sa Ginoo pinaagi sa pag-undang sa pagampo alang kaninyo. Ang paghunong sa pagampo sala, siya miingon, kung mihunong ka sa pagampo nakasala ka karon. Unya akong naa kay problema, miingon ka nga Dios tubag ako palihog. Apan aduna kay bungbong sa sala, busa unsaon niyo pagdawat sa tubag. Dili ka magbuhat og bungbong sa sala at tubangan sa Dios sa ordinaryong panahon. Pagka maayo kun mosunod ka sa giingon nga magbantay ug magampo kanunay, pagampo nga walay hunong ug kini mao ang natural nga katungdanan alang sa katawan sa Dios. Si Samuel miingon, para kanimo. Kini nagpasabot dili alang sa iyang kaugalingon kundi alang sa mga karnero. Atong mga pastor, mga elder, mga leader, kinahanglang magampo kamo alang sa inyong gihatag nga mga katungdanan o gipiniyalan nga karnero. Dili dapat ka makasala pinaagi sa paghunong sa pagampo. Si Samuel miingon nga ang paghunong sa pagampo alang sa Israel usa ka sala sa atubangan sa Dios. Gikan sa giingon ni Samuel, atong mabati kung sa unsang paagi ang mga nahigugma gayud sa Dios magampo og sa unsa ang ilang kinaiya kung sila magampo. Ilabi na kung kamo mga workers sa Dios nga nagatiman sa mga kalag, kamo kinahanglan gayud nga maningkamot sa inyong mga pag-ampo. Gihigugma ni Samuel ang Dios ug busa gihigugma niya ang Israel, ang katawan sa Dios uban ang kasing-kasing sa usa ka amahan. Mao nga wala siya muhunong sa pag-ampo alang sa iyang katawhan. Mahimo nga nalipay gyud ang Dios kay Samuel. Kung gusto nimo makadawat sa mga butubag sa mga pag-ampo, awhagon ko ikaw sa pag-ampo sama ni propeta Samuel aron mapahimutan sa Dios. Labaw sa bisan unsang butang, kinahanglan kang magampo uban ang gugma aron ang pag-ampo mismo mahimong usa ka mahimuot nga pagsugid sa gugma nga gitanyag sa Dios. Sa pagbuhat nini, ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makadawat og mga tubag sa tanan nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Minahal nga mga kaigsunan diha ni Kristo, ania na ikaunom nga pangutana. Ang tanan nga mga pangutana nga akong gipangutana dali ra, di ba? Nagbasa ka ba og bisan usa ka kapitulo sa Biblia ug nagmemorya og usa ka bersikulo kada adlaw? Kinahanglang basahon nimo ang usa ka kapitulo kada adlaw ug sag-uwan ang usa ka bersikulo kada adlaw. Karon, nabuhat ba nimo? Sayon ra kayo na, di ba? Katong nahigugma sa Dios, nahigugma usab sa iyang pulong. Sama sa giingon sa Juan 1:1, ang Dios mao ang pulong. Kini nga pulong mao ang Dios. Busa kung imong basahon ang Biblia, gusto nimong makigkomunikar sa Dios. Ang pag-ampo pagbasa sa Biblia sama sa komunikasyon sa Dios. Kung naminaw ka sa mga sermon, nakadungog ka lang niini. Apan naminaw ka sa pulong sa Dios, busa dili ba angay nimong panganduyon ang pagpamati sa pulong sa Dios? Mahimo nimong mahimamat ang Dios ug mabati siya pinaagi sa pulong. Mao nga katong nahigugma sa Dios, kanunay ganahang mubasa ug magkat-on sa pulong sa Dios. Ang uban kanyo nag-ingon nga murag bugat ang pagbasag usa ka kapitulo sa Biblia ug pagsag-ulo og mga bersikulo kada adlaw. Nagtuo sila nga napugos sila sa pagbuhat nini. Dili kini butang nga gipugos ko ikaw. Dili ti ka pugson sa pagbasa nini. Gisulti kini sa Dios sa Biblia, asa kini sa Biblia. Sa daghang bahin sa Biblia, syempre, ang daang tugon ug bag-ong tugon. Pangitaon nato ang usa ka sayon nga sayon sa pagsag-ulo. Tan-aw ang Salmo 1:1-2. Tan-aw nato kung gisugo ba kini sa Dios o wala. Kini nag-ingon, unsa ka bulahan ang tawo? Gusto ba nimo mabulahan o dili?
Kini nag-ingon pagkabulahan sa tawo nga wala maglakaw sa tambag sa dautan, ni mubarog sa dalan sa mga makasasala, ni mulingkod sa lingkuranan sa mga mapiay-biayon, apan ang iyang kalipay anaa sa balaod sa Ginoo, ug sa iyang balaod siya na malandong adlaw ug gabii. Ug ang bersikulo 3 nag-ingon, siya muuswag sa bisan unsa nga iyang buhaton. Ang imposible mahimong posible ug ang posible mahimong mas maayo. Busa angay kang malipay sa balaod sa Ginoo. Kinahanglang basahon nimo ang pulo nga malipayon, dili pinugos. Ang iyang kalipay anaa sa balaod sa Ginoo. Ug sa iyang balaod siya na malandong adlaw-adlaw ug gabii. Unya kun magbasa kag usa ka kapitulo kada adlaw, dili ba kini sama sa pagpamalandong niini adlaw ug gabii? Ang Dios nag-ingon nga buhaton kana, ug kung buhaton nimo kini, bulahan ka. Kung ang kauhaw mo lungtad sa dugay nga panahon, unsa kalisod alang sa mga tanom, dili usab sila mamunga. Apan ang magabuhat sa ingon niini mahisama sa usa ka kahoy nga natanom pag-ayo sa daplin sa kasapaan sa tubig nga namunga sa iyang panahon, ug ang iyang dahon dili malaya. Ug sa bisan unsa nga iyang buhaton, siya mauswagon. Aron matabangan ka nga mabulahan ug mauswagon, nangayo ako sama niini. Bisan pa pinagi sa paghatag og mga premyo ni adtong nakahimog maayo, asa nga simbahan ang ganahan niini. Naningkamot kami sa paghimo kaninyo nga bulahan bisan sa pagpangayo. Kini tungod kay kinahanglan nimong buhaton kini aron mabulahan ug mauswag. Sayon ra kayo ang pagsag-ulo og kapin sa usa ka bersikulo kada adlaw, dili ba? Mga tiguang nga mga miyembro dinhi, nabala ka ba ka tungod kay dali ka makalimot bisan kung gisag-ulo nimo kini? Maayo kini. Bisag nakalimot ka, memorya kini. Maayo kung imong mahinumduman kung unsang imong gisag-ulo sa buntag kung matulog ka sa gabii. Kung nalimtan nimo kini tungod kay wala kay maayo nga memorya, nalipay ang Dios sa kamotoran nga imong gisag-ulo kini ni anang adlaw ug nagbilin kini og timaan sa imong kasing-kasing. Bisan kung nakalimtan nimo kini, nagpabilin ang mga pagsubay. Unsa man na kadali. Wala kini nang kinahanglan dagkag oras. Dugang pa ang Dios nag-ingon nga mamalandong adlaw ug gabii. Apan wala ako mag-ingon nga buhaton kana. Ang pagbasa og labaw sa usa ka kapitulo nang kinahanglan kini og pipila ka minuto. Walay labot sa Salmo 119 para sa pila ka kapitulo. Naginahanglan kini pila ka minuto, ang uban pila lang ka segundo. Adunay daghang mga kapitulo nga walay usa ka minuto aron mabasa. Hatagan ko ikaw usa ka pasumbingay. Kadtong anaa sa militar kinahanglan nga makadawat og mga sulat sa panahon sa ilang lisod nga pagbansay. Nindot kaayo makadawat og mga sulat gikan sa mga ginikanan, mga igsuon, mga minahal ug mga higala. Basin balik-balikon nilang basahon ang sulat. Dili nimo kini ibutang sa usa ka dapit sa imong drawer o unsa pa. Pagmata nimo og basa kini pag-usab. Kung kini gikan sa imong minahal, kini tungod kay kana nga mga sulat naglangkob sa mga kasing-kasing ni adtong nagsulat niini, ang mga ginikanan mangutana kanila kung sila himsog o kung sila nagakaon ba og maayo. Kini nga mga sulat naglangkob usab sa gugma sa mga ginikanan nga adunay mga kabalaka bahin sa ilang mga anak. Sa susama, ang Biblia kay nag-contain sa gugma sa Dios nga Amahan. Naglangkob kini sa mga giya alang kanato kung unsaon nato pagkinabuhi kada adlaw. Kini usab ang tinubdan sa kahupayan kanato gikan sa Dios. Busa kung kita nahigugma sa Dios, kita natural nga ganahan nga mobasa sa iyang pulong. Dugang pa, kung gihigugman nato ang Dios, gusto natong mahibaluan ang iyang kabubuton ug buhaton ang iyang kabubuton. Busa gusto natong mahibalo ug dugang bahin sa pulong pinaagi sa pagbasa, pagpamati ug pagpamalandong niini. Usab ang pulong mao ang espirituhanong pan nga naghatag kinabuhi sa atong espiritu. Si Jesus mo ang pulong mismo nga minaog sa yuta ug diha sa lawas sa tawo. Ug iyang gipaila ang iyang kaugalingon ingon sa mosunod. Ang Juan 6:51 nag-ingon, ako mao ang buhing pan nga nanaog gikan sa langit. Kung adunay mo kaon ini nga tinapay, siya mabuhi sa walay katapusan. Ang buhing pan nga nanaog gikan sa langit, siya miingon nga kung adunay mo kaon ini nga pan, siya mabuhi sa kahangturan. Kinsa ang dili mo kaon ini, bisan kung kini libre. Libre ang pagbasa sa Biblia. Sa higayon nga mopalit ka sa Biblia gamit ang kwarta, apan libre na kini sukad ni ana. Makalakaw ka sa dalan sa kinabuhing dayon nga libre. Apan kung miingon ka nga dili ka ganahan ini, makatarunganon ba kini? Kung gikugman nimo ang Dios bisan gamay, makatarungon ba kini? Mingon ka ba nga walay tubag samtang wala nimo gituman bisan kining sayon nga pulong?
Nag-ingon kang wala masulbad ang imong problema. Bisan ako nagtabang kanimo nga mabulahan sa pagsunod nga mapahimuot nga kabubuton sa Dios apan dili mo kini gusto. Ug nag-ingon ka ba nga ang imong problema wala gihapon masulbad ug kabus ka? Busa makapadayon lamang kita sa atong espirituhanong kinabuhi kun kanunay kitang mukaon sa pulong sa Dios. Kanunay ka bang mukaon ni ining espirituhanong pan? Kanunay kang mukaon og tulo ka kan-anan sa usa ka adlaw apan mukaon ka ba usab sa espiritual nga pagkaon sa tanang panahon? Ganahan ka makasinati sa lami sa pagkaon apan ganahan ka ba usab makasinati sa lami sa pulong? Ang Salmo 119:103 nag-ingon, "Pagkatamis sa imong mga pulong sa akong pagtilaw, oo matamis pa kay sa dugos sa akong baba." Kung ikaw tinuod nga nagtuo nga ang pulong sa Dios sama niini, unya tingali walay usa nga dili makadawat sa mga panalangin ug walay espiritu ug kalag ang dili mouswag. Nagbasa ka og naminaw sa pulong, unya unsaon nga dili mouswag ang imong espiritu ug kalag? Kung namalandong ka sa pulong sa Dios adlaw ug gabi sa pagsunod sa iyang pulong, imong isugid ang samang butang sa psalmist. Imong babati ang tinuod nga lami sa pulong nga naghatag og kinabuhi ug kusog sa espiritu ug kalipay sa kasing-kasing. Ang Isaias 1:19 nag-ingon, "Kung kamo mosugot ug mutuman, kamo makakaon sa labing maayo sa yuta." Sa samang paagi, ang Dios maghatag kanimo og mga panalangin sumala sa imong pagkamasinugtanon. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga higugmaon usab nimo ang pulong sa Dios nga mainiton uban ang imong gugma sa Dios. Minahal nga mga kaigsunon diha ni Kristo, pangutan-on ko kamo sa ikapitong pangutana. Nag-ibanghilyo ka ba bisan usa ka tawo kada tuig? Sayon ra kaayo. Nag-ibanghilyo ka ba sa mga tawo labing minos sa usa ka tuig? Nag-ibanghilyo ka ba bisan sa labing minos? Katong nahigugma sa Dios ug higugma sa Dios kanunay nga puno sa kalipay sa kinabuhi. Busa sila mubuka sa ilang mga baba ug musulti mahitungod sa ilang sekreto sa kalipay ngadto sa ubang mga tawo. Usab katong nahigugma sa Dios, mahigugma usab sa mga kalag. Nakasabot sila sa kasing-kasing sa Dios nga nag-isip usa ka kalag nga mas bililhon kaysa sa tibuok kalibutan. Busa makugihon silang nagsangyaw sa ebanghelyo. Dili sila mahimong muglingkod lang ug magtan-aw sa mga kalag nga nangamatay ug busa sila naningkamot sa paggiya kanila ngadto sa Dios. Syempre ang uban kaniyo gustong musangyaw sa ebanghelyo apan dili makahimo nini nga maayo tungod kay wala kami igo nga kay isog. Apan gusto ka nga maningkamot ka sa pagsunod karon. Ang importante nga butang nga mao ang imong kaandam sa pagsunod sa pulong sa Dios. Ingon man ang imong mainiton nga gugma alang sa mga kalag. Kung magwali lang ta sa panahon ug sa wala sa panahon, ang Dios ang maghatag kanato sa bunga. Nang hinaot ko nga mapuno kapag ayo sa gugma sa Dios nga dili ka makapugong sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Minahal nga mga kaigsunan, ang ikawalo nga katapusan nga pangutana kay susama sa usa ka komprehensibo nga pangutana nga naglangkob sa tanan nga miaging mga pangutana. May kalinaw ka ba sa tanan? Kinahanglan nimong masayran nga ang kaaway nga yawo og si Satanas siguradong nagtrabaho bisan asa ang kalinaw mabungkag. Din ang kalinaw kay mabungkag, ang Dios dili mo lihok. Kung ang kalinaw mabungkag sa imong pamilya, amang butang dili maayo. Pareho usab sa imong mga grupo sa mission ug sa tanan nga ubang mga lugar. Kung ang kalinaw mabungkag, ang kaaway nga yawa og si Satanas nagtrabaho gid niana. Miani ka dinhi og nabungkag ang kalinaw ug miadto ka didto og mibungkag ang kalinaw. Kinahanglan nimong masayran nga tungod kanimo nabungkag ang kalinaw. Kung ang kalinaw nabuak kung asa ka, kinahanglan may balaan nimo nga ikaw ang nagbungkag sa kalinaw. Palihog ayo pagbasol sa uban. Aduna ka ba'y pakigdait sa Dios nga Amahan sa imong silingan o sa imong kaugalingon? Ang pagbaton og pakigdait uban sa Dios nagpasabot nga ikaw walay bumbong sa sala tali sa Dios ug kanimo. Katong adunay pakigdait sa ilang mga silingan, walay pa nagsumpaki ni bisan kinsa kay sila sama sa Dios ug puno sa gugma. Katong adunay kalinaw sa ilang kaugalingon mao katong nabalaan nga walay pakigbugno sa mga sala ug mga kabakakan sa kasing-kasing. Busa ang Dios nag-ingon nga mangutana kaniya bisan unsa kung imong adunay kalinaw sa imong kaugalingon diha sa imong kasing-kasing. Unya ihatag sa Dios ang tanan. Wala siya nagpili kung unsa ang ihatag apan gihatag niya ang tanan. Anaa kini sa Biblia, dili ba? Kung hingpit na tong sulbaron ang sukaranang problema ug gubo ng tanang bumbong, makabaton kitag kalinaw sa tanan. Nahibulong ka ba? Ako nakigdait sa tanan. Apan nganong ang mga butang dili maayo, walay ingon ni ana, dili gayud.
Kung bahaton nimo kana, nakasulod ka na sa espiritu o husto ka sa wala pamabot sa espiritu. Unya sa unsang paagi dili ka makadawat og mga panalangin. Ang Mateo 5:9 nagingon, bulahan ang mga makigdaiton kay sila pagadawaton nga mga anak sa Dios. Sa ato pa kung ikaw anak sa Dios, unsaon man sa Dios nga dili panalanginan ang iyang anak. Nganong dili man niya tubagon ang mangimong mapag-ampo. Apan kini nag-ingon nga ang mga tigpasiugdag kalinaw gipanalinginan. Bulahan ka tungod kay anak ka sa Dios apan nagpasabot kini nga kun imong bungkagon ang kalinaw dili ka anak sa Dios, dili ba? Dili ka kwalipikado isip anak sa Dios. Manghinaot ko nga ang mga panagsumpaki ug mga panaglalis mawala na og adunay kalinaw bisan asa ka moadto. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo pagatawgon nga tinuod nga mga anak sa Dios. Panapos, mga kaigsunan ko diha kang Kristo, diha sa Job 1:8, gidayig sa Dios si Job atubangan ni Satanas. Ang Dios mingon, nakahuna ka ba sa akong alagad nga si Job? Kay walay sama kaniya diha sa yuta. Usa ka tawo nga walay sala ug matarong nga mahadlukon sa Dios ug nagpahilayo sa dautan. Atong mabati ang gugma sa Dios ngadto kang Job. Apan si Job nawad-an sa tanan niyang mga anak ug bahandi tungod sa mga akusasyon ni Satanas. Kini nag-ingon nga si Job kay usa ka tawo nga walay ikasaway ug matarong, mahadlukon sa Dios, busa siya mitalikod sa dautan. Walay sama kaniya sa yuta. Mao nga gihimo siya sa Dios nga labing adunahan nga tawo. Ang labing adunahan sa sidlakan mao nga iyang nadawat ang tinuod nga gugma sa Dios. Apan sa gihapon gitugutan sa Dios ang akusasyon ni Satanas. Nagpasalamat gihapon siya hangtod ni adto apan sa dihang naa na siya'y sakit nga mga hubag-hubag pagkahuman nga nawala niya ang tanan niyang mga anak ug bahandi sa grabeng kasakit. Nagsugod siya sa pagreklamo batok sa Dios. Nahitabo kini tungod kay siya adunay daotan sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Bisan ko ang iyang mga buhat matarong gingpit, gidawat sa Dios ang mga akusasyon ni Satanas tungod kay ang Dios nahibalo niini nga kamaturan. Apan sa iyang mga pagsulay sa katapusan gisalikway ni Job ang dautan nga gibutang diha sa kinaladman sa iyang kasing-kasing. Busa nahimo siyang tinuod nga anak nga nahigugma sa Dios sa tinuod nga kasing-kasing. Dayon gipakita sa Dios ang iyang gugma kang Job nga labaw pa kaysa kaniadto. Si Job kaniadto mo ang labing adunahan nga tawo sa sidlakan. Ug gihatagan siya sa Dios og tubli nga kantidad sa iyang gipanag-iya kaniadto. Gihatagan siya sa Dios og daghang anak, kahimsog ug taas nga kinabuhi. Sa ato pa, gihatagan siya sa Dios og daghan og komprehensibo nga mga panalangin. Gihatagan siya sa Dios og labing matahom nga mga anak nga babayi sa diyang gihatagan niya siya pag-usab og mga anak nga babayi. Busa angay nimong sabton nga sa higayon nga mabalaan ka na, makabaton ka og matahom nga mga anak tungod kay gigugma ka sa Dios. Ang imong mga anak matawo nga matakom og maayo sa kasing-kasing. Dili kini ang akong pulong kundi ang pulong sa Biblia. Sa pagkatinuod, aron masulbad ang hinungdanong problema nga mao ang pagkahimong tinuod nga mga anak nga tinuod nga nahigugma sa Dios, kini mo ang pagsalikway sa tanang dagkong mga sala, kalibutanong nga mga butang, kabakakan ug sa pagwagtang sa mga tinguha nga nahigugma sa kangitngit. Pila ka mga pangutana ang mahimo nimong isulti nga oo karon sa imong pagsusi sa pulong unsa man ang imong kasing-kasing. Aduna ka ba tinuod nga gugma alang sa Dios nga Amahan? Kung makaingon ka og amen sa tanan nga mga pangutana sa ibabaw, ang tanan nga mga bumbong sa sala kay maguba. Samtang magpadayon ka sa pagbuhat niini, ang imong kasing-kasing mausab ug adunay bug-os nga kasing-kasing nimong higugmao ng Dios. Ang sermon nga Dios sa mga tubag o mga panalangin kay matapos karon dinhi. Apan dili kini ang katapusan. Adunay usa pa sa sunod nga higayon. Adunay daghang mga tawo nga dili makasulbad sa bumbong tungod kay wala sila kahibulo kung unsa ang bumbong sa sala. Naghimo sila bumbong sa sala apan wala sila mahibulo kung unsa kini. Busa dili sila makahinulsol. Isulti ko kini kanimo isip katapusang session sa sunod higayon. Kung wala nimo makita ang imong kasukaranan nga problema, manghinaot ko nga magpadayon ka sa pagpaningkamot sa pagpangita niini ug makadawat og komprehensibo nga mga panalangin. Kung ikaw mahimong tinuod nga anak sa Dios ug mopaambit sa gugma sa Dios, kana nga gugma nindot kaayo nga dili mahulagway pinaagid sa atong baba. Nang hinaot ko nga ang imong gipaambit kini nga matang sa mga gugma ngadto sa Dios, tumana ang tingwa sa Dios nga buot mohatag kanimo sa tanan nimong pangayoon. Labaw sa tanan, hinaot nga ang inyong tumanon ang maluntarong paglaom sa Dios nga mao ang paghatag kaninyo sa bagong Jerusalem sa ngalan sa Ginoo nga si Hesukristo. Ako nagampo. Amen.